Pulis nga gidunggab sa mata sa ilang dakpununon unta nga sospek gibisita sa Negros Island Regional Police Director. Giduol ni NIRPRO Regional Police Director Brigadier General Arnold Thomas Ibay ang financial assistance alang sa pagpatambal sa maong pulis. Naoperahan na ang tuong mata sa maong police officer. Giduslak ang mata sa pulis kinsa usa sa mga miresponde sa insidente sa pagpangundab. Pagpanunggab sa 58 anyos nga babay sa Santa Catalina, Negros Oriental ni atong Miyerkules sa gabii. Misupol ang 35 anyos nga sospek dihang dakpo na unta sa kapulisan ug dinhing tungura nadunggaban ang tuong mata sa maong pulis. Padayon pa nga gisuwayan si GMA Regional TV pagkuha sa habig sa sospek kinsa nabalhog na sa Santa Catalina Police Station. Gipaubos na usab sa inquest proceedings ang maong suspitsado. The operation was successful as to the regards, sir, kung unsa man jud ang procedure na gikandak, sir, na usual pa man, sir, no, kay it was the doctor and the wife, sir, no, ang nagkastorya, sir.